Great day everyone. Ani na usab kita sa atong programa nga der Ate Lona. Diin na aduna na pod kita ay letters in there for this day na magusto niya nga ipadangat deres kanato ang iyahang sugilanon si ang kinabuhi. So tagaan nato kini siya pagtagad. Magpadulong na unta ko katulong mga darling pero nabasa man ni nako ang iyahang liham di ari. Ato sa ni siyang tagaan og higayon nga mabasa nato para usab siya nagpaabot man siya sa tubag nato mga darling. So ato sa ning paminawon mga lalabs, okay? Dear Ate Lona, ang adlaw nga akong bana nawala og tulo ka tuig. Pagkahuman ni balik nga murag walay nahitabo. Ano yan sugilanon? Dear Ate Lona, ako si Marisa, 36 anyos ug adunay duha ka anak. Hangtod karon dili gihapon ko kasabot unsaon pag-atubang sa sitwasyon nga akong nasinati. Dosi ka tuig na kaming minyo sa akong bana nga si Edgar. Dili man perpekto ang among kinabuhi pero nagkasinabot man mi. Naami duha ka anak ug bisan lisod usahay ang kwarta makaya ra namo Ate Lona. Usa ka adlaw niingon si Edgar nga moadto siya sa laing syudad para sa trabaho. Dako kuno ang sweldo ug para daw sa among kaugmaon. Nalipay ko Ate Lona. Kay abi nako makagaan kini sa among kahimtang. Sa unang mga bulan, sige pa siya og tawag o padala o kwarta. Sa unang mga bulan, sige pa siya o communicate namo. Padayon, magpadala po siya og kwarta. Pilarat, kung unsa ang iyahang sweldo, iya po nang ipadala namo. Apan, Ate Lona, hinay-hinay nga nagkagamay ang komunikasyon. Ang kada adlaw nga tawag nahimong kada semana na lang. Ang kada semana na himong kada bulan. So nagkadugay no. Nagkalayo. Hangtod nga usa ka adlaw kalit na lang siyang nawala. Walay tawag, walay mensahe, walay balita. Walay nakahibalo kung asa siya Ate Lona. Ate Lona mura kog nabuang sa pagpangita. Niadto ko sa iyang mga higala. Niadto ko sa iyang mga paryente. Niadto ko sa bisan asa nga posible na akong makuhaan og impormasyon. Apan murag gilaay ug murag gilamoy siya sa yuta. Tulo ka tuig ang gilabay, tulo ka tuig nga ako ra ang nagpadako sa among mga anak. Tulo ka tuig nga ako ang nangita og pamaagi para makakaon mi. Tulo ka tuig nga kada agabi akong ginatubag ang mga pangutana sa akong mga anak nga mamobalik pa ba si Papa? Ug sa matagigayon nga wala ko ikatubag sa kadugayan akong gidawat nga basin wala na gyud siya. Nakaton ko pag-usab sa pagbarog. Nangita ko og trabaho, nakabangon ko bisag lisod. Nakaingon ko sa akong kaugalingon Ate Lona nga kami na lang tulo ang akong pamilya. Apan Ate Lona, usa ka hapon samtang nagluto ko sa kusina adunay nituktok sa among pultahan. Pag-abli nako si Edgar. Buhi, himsog ug murag walay nahitabo. Nangurog akong tuhod sa kakurat. Abi na akong magpasabot siya. Abi na akong mangayo siya ko saylo. Abi na akong adunay dako kaayong rason. Apan ang iyang unang gisulti mao ang pwede pa ba ko makabalik diri? Mura ko gikulata sa iyang pangutana. Ibawan ako nga pagkahuman nga adunay laing pamilya di ay siya sa laing syudad. Ang trabaho nga iyang gisulti dili tinuod. Ang tulo ka tuig nga pagkawala gigugol di ay niya sa pagpuyo uban sa laing babaye. Apan pagkahuman sila nagbulag, nagkahinungdong siya nga naa di ay siya asawa o mga anak. Ate Lona karon gusto niya nga mobalik.
Gusto niya nga magsugod mi pag-usab. Gusto niya nga mahimong amahan usab pag-usab sa among mga anak. Ang akong mga anak na libog. Samtang ang akong kamagulangan, anak si Paula, di 14 anyos, dili gusto makikita kaniya. Dili gusto makakita kaniya. Samtang ang akong manghod nga anak nga, ang manghod nga anak nga si Marco, 10 years old, gusto pagyapon nga adunay amahan. Og ako, wala na gyud ko kabalo unsay akong gibati. Dili na ako nahigugman niya. Apan dili pud lalim nga tawo tan-awon ang akong mga anak na naglibog og nasakitan. Mao kini ang akong suliran natin luna. Ang usa ka tawo nga bibiya og nagpili sa lain angay pabangatagan sa ikaduhang higayon ug kung dili nako siya dawaton balik. Egoista ba ko? Egoista ba ko nga asawa? Nagulat ko sa imong tambag, Marisa, 36 anyos. Mao ni Marisa ang ako ang gihan-ay nga tubag para diha kanimo. Marisa, ang pagpasaylo ug ang pagdawat balik dili parihas nga butang. Mahimo nimong mapasaylo ang usa ka tawo alang sa imong kaugalingong kalinaw. Apan dili kini nagpasabot nga obligado kang ablihan pag-usab ang pultahan nga iyang giguba. Tulo ka tuig dili sayop. Dili kini usa ka kalit nga desisyon. Dili kini usa ka serye sa mga pagpili nga iyang gihimo matag adlaw. Bisan unsa ang imong desisyon, una ang imong kaugalingon ug ang kaayuhan sa imong mga anak. Ang usa ka amahan na himong mangita og paagi aron maayo ang iyang relasyon sa iyang mga anak. Apan ang pagbalik isip bana usa ka lahi nga butang nga kinahanglan niyang paningkamutan ug angayan niyang dawaton nga basin dili na niya mabawi. Sa ikaduhang higayon, dili obligasyon. Gasa kini nga ang tawo kinahanglan makadawat pinaagi sa tinuod nga pagbasol o pagbag-o. Sa po, yun ana no, Marisa no, sa tinuod lang, ang pagpasaylo ana aman. Pero siguro murag easy ra jud kay sa tanan siya nga mobalik no nga wala siya pasintabi o wala siya istorya diha kanimo walay pasabot og nganong naunsa. Pero anyway, dili naman jud kinahanglan yung istorya pa siya nimo kay nasayod naman di ay ka. Ang amo adring tambag nimo Marisa no nga istorya ra jud ni amo pero ikaw jud mo ay mo choose ana og unsa jay angay buhaton kung depende sa imo ang kaugalingon kay basi hindi ay sa tulo ka tuig niyang pagkawala mahal gyapon nimo siya. No, mahal gyapon nimo. So dili may manghilabutan na sa imong desisyon pero lamang sa ako ang part. Kapoy no, yun ana lang ba easy lang nagsakripisyo kag taman-taman nya sila didto lami-lami lang hiyahe kay ilang kinabuhi ikaw nagsagubang ka sa kalisod sa imong sitwasyon kay duha ka buk anak imong ipakaon nya. Kana bang naabay pa kamangutana sa imong kaugalingon nga walay katubagan, no? Kana bang insecure ta nga kalain pa dani ay unsa ba di ay mas lamang man di ay kay nakabalo na biya ka nga naay ko ano? Na ay iyang gikuan nga pamilya nga lain, no? Kumbaga ni ato siya si ang kabit. Ang kabit mo gipili. Nahimo niyang gitalikdan ang imong panimalay, ang imong pamilya ug kamo, ikaw ug ang imong anak. Tungod gipili niya iyang kabit, karon kay nag-away mo balik na lang easy na lang ni sus Ginoo ko. Kamo mga lalaki si tuwa, sus maapil lang gyud ani ang mga bang lalaki lagi. Punta na sa imong kaugalingon Marisa kung kaya ba na nimo siyang dawaton ug usab. Kaya ang mga bata naka-move on naman na, makasabot naman na pero mayong ka nga wala sila nakasabot oy kanang duha. Dagko na bayaay, no? Dagko na, tinabi ang kinamanghuran. So makasabot na. Siguro sa responsibility duha mo. Pero sa pagbalik siguro mapasaylo nimo pero ayaw na pagbalik kay maori gihapon day, maori gihapon sa tinuod lang maori gihapon. Kung nahimo na niya once, twice, 3 times, mahimo jud na niya. Lisod pod kay isalig no, basta lagi ang bawamba sa mabuak na sa kung sao para nimo papilit dira na agilo na. Then dili na sa mabalik ang inyong pagsalig sa usag-usa. Ambot lang diha nimo kay ako ambot lang. Ako basta patagdan nato ang ato ang viewers, followers kamo dira comments down below. Kung unsay angay buhaton ni Marisa kay bugat jud ni iyang problema no. Depende ra gyud na ninyo kung unsay inyong pagsabot pero sa ako dili na ko pabalikon. He needs to learn a lot.
the mistakes nga iyang gibuhat gi kalikda na biya mo niya no gibaylo na miskabit niya karon balik basta na lang kay sos Diyos mio marimbar ako ra suntukong ko nagtamtaman ba joke lang